Hello, what's up mga idol? Welcome back sa ito ang bagong vlog no. So for today's video, i-share na ko sa inyo kung paano mag-harvest og okra diri sa ito ang farm mga idol no, or sa among farm no. So nata diri karon sa among farm para mag-harvest og okra no. So kung bago lang ka sa akong channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell button mga idol no. So road to 1,400k subscriber na ta mga idol no. So please watch ilang tawa ko mga video nga iban mga idol para mag-angat ta mga idol no. So padaghan nga padaghan ang nag-subscribe. Salamat sa inyo mga idol no. So targa. So karon mga idol nata diri karon sa okrahan na mo. So mo ni okrahan mga idol no. Matuta dito ang side kay na dito ang nag-harvest. So mo ni ang mga dynamite. Share lang nako mga idol ang dynamite. So pwede na siya ma-harvest idol basta nga nakatag-as. Yan eh. Tag-as kay siya mga idol. Tag-as kayo siya. So mo ni mga dynamite dre mga idol lang alugbati. So mga tanglad. Kapayas. So the giant talong. So mga giant nga talong diri mga idol. Kung gusto mo palit og mga giant nga talong mga idol no, so di na pwede mabaligya kay uloron no. Mo ni mong alugbati saluyot, siligrin, ug mo ni mo ang giant nga okra diri mga idol no. Tagas kayo tagasa ni no. Unsa ilanan mag-harvest og okra bi humok pang tumoy no. Unsa pa yung harvest diri? Unsa ilanan mag-harvest og ampalaya? Anong dagko na Tapos ga liki-liki ko na yan yo. Tingani din mag-harvest og ampalaya. Ampalaya for sale, no? Gagmay po, may baluton. Butang ako dalabi. So gini siya. ikaw ng Cowpeas. Mo din yung ampalayahan. pero puda tapos magkuha Dagan kayo mga idol oh. Ampalaya. Dagan naman dayo. Pero ampalaya no, dagan na kayo na ba?